Hello guys, nag-update lang po ako sa lugar namin dito. Hello guys, kamusta sa mga lugar ninyo? Ngani guys, diri asa kuan guys, diri sa mua sa may pool bangkal, lapu-lapu. Ayan guys, oh, mao ni ag dakong hawanan diri guys, na tubig. Ay my god, oh my god, ang kasuga na sa hangin diri guys. Oh, yan ga, nasuros naghangin, grabe. Yan, narag tubig. Ay, kasuga na sa hangin, grabe. Then keep safe everyone, mag-ampo lang ta. Unta okay ratang tanan. Actually guys, sarang kusugan nagkisangin. Sumarag ano lang siguro ko taman. Ayan. As in, ang kusugan na sangin. Pero ulan guys, dili kayo ang kusog, ag hangin mayroong kusuga. Kusuga na sa hangin guys, super. Di na ko maadto to moy kay arang kusugan na sangin. Marag anira po taman, naghanag basura diri ah. Ay, ginuok ko arang kusugan na just hangin. Yan guys, oh. Mga pa. Grabe.